Nadugay man akong my loves. Uy, insya nga karon orasa mag-abot mi. May diri ba kay hawan, hayag. Di sa kumahadlok eh. Tas lakan kay kog ngit-ngit ug libon. Gan. Sige na pabut-babut na to. Say. Ano ka? Di maganing agi. Dire, sabiyo. Mahal attack man taan ni. Uy, makuyawan man din mo. Mugalit ka guho ba? Yan naman na uy. Ay, sige ko kuna na ako. Mo na wala ka kabantay pag abot na ako. O sir, sige kung noon na bagay. Excited ko kakita. Sa imong kagwapo o kasiksiwa. Thank you, my loves. May nindot grago diri nga atong kitaan ba kay kanang hawan. Nya, hayag sa kayo ba nya? Nga, wa say libon. Hadlok mo kog libon. Madlok ka og libon di Kay ibawi karon nga kalag-kalag tinggawas mga lang mananap sama sa iring, iro, putyukan ug mga patay ug mga kag. Ay, so. Lukar ba? Oo, biyana oy. Ayaw ka hadlok kung ako imong kuyog mahadlok ay ka. Oh. Yoy, di ko mahadlok oy. Nya, tirood ka sure ka? Sure kayo. Nya, saman. Ha? Saman. Ato ta sa kanang ito bal kanang libon-libon ba kay kibaw na ka kanang magbinalbalay ta ba? Sa salibon? Oo, sa libon. Lain sa kagyan, mga kita man ato ang kigol di ani di ato kita sa libon-libon. Galami kay na binalbalay ba di ba? Di ba? Sige. Libona ni uy. Libon gagud. Okay ra ani. Maglimbaw at malibo. Kadung mo karon tinguga. Wala. Hadlok magindi Sikas mo ang kagud. kalibot. So, bagoy hadlok in town. Ang importante nga may naay mahitabo rong adlaw. Sige na. Ha? Higda na. Higda ko. Okay, ako'y bahala nimo. Sige na ba? Ayaw pagnalas. Di lagi. Isugdo na ko dali sa pinakaubos. Kagilak. Ari ko magsugod sa imuhang tiil. Kagilak. Kagilak. Ay. Kagilak. Hadlok ka tang uyaba oy ungo man di. Sa man ron. Asa na mo ko pahingon na ni nasaag na ko.